Apoy, pakwad lang, di na pa among. Pakitaan kayo, mamay. Ay ko. 1, 2, 3. Lakaw! Uy, bango! Nagtawa ka! Ikaw may sa ima mo na, oh. Saka na may ima mo. Ate na yung sasaka. Saka na. Nagalis sila. Bilis! Nili! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Wabot lang. Dalam dirigasyon. Nagsa pa ito dyan. Nagsa pa ang mga tripatan. Sige. May sud-sud ta ulo yun dito. Sige ah. 1, 2, 3. Ha? Wala dalawang binto. Ulit! Sino nagkaroon na sakam? Salamat na rupa Eldin. Ngipon lang ito. Saan? Puruan mo eh! Ito na, saya ito. Nakakat na! Masunod ka na, Permay. Hey! Dala ka na yung kalis na eh. Pumabaka ka mo eh! Hey! Wala nga. Ano? Ah! 1, 2, 3. Awan? Bato ba mo eh! Kapoy ka mo tayo. Nyama! Tanga na mga kita yung bakwara din. Ang gilalaing na dinamabong. Lamay! Tuwa ka man makisanaw! Nakapi ka mag-ipras panlato man! Kapoy ka magkamay naman. Pakita ka mo na basta nagpagpar. Leng! Wala ang tupra ka pa eh. Kanya nga raw! Naranig tangiwat! Agdumong ka. Ikaw! Bumaba ka. Hey! Wala nga. Hey! Damang ka. Hoy! Ganyan ka sursuro! Ano sir ka? Ay, ganit ka bato! Bersaw. Hoy! Hey! Nagluwaw. Yay! 1, 2, 3. Isuro na mo eh! Wag! Picit na batak. Kaya ko na mam! Sumurot ka mal. Ginulit mo yung bato! Nagmutaling mati nga! Nagkapis na batang job. Ha? Isa ba nagkagawis? Hindi ka mo amin ama! Mutaling ka mo eh! Sige raw. Ikaw alay. Sanay ka mo. Sige na ako! Kaya tuya ko na eh. Pwede nga susurot. Ha? Wala, nagalis na eh. Yay! Ha? Yay! Yay! Wala nga. Hoy! Ha? 1, 2, 3. Ang gabi kamay! Awan na kita eh. Kapoy. Pakwad lang, di na pa among. Pakitaan kayo, mamay. Ay ko. Japan. Sal purwak kanyam. Kapitan ka magang takyag mo ka. Yay! Taling mo! Hoy. Ikaw, baka na may... Hindi nagsusurot tao. Ha? Hindi nagsusurot. Sumurot ka mo gawin! Yay! 1, 2, 3. Oh, bitaw. Nya. Ha? Nya. Saan ka talaga yamay? Napay. Ha? Napay. Sige mo na ako! Kamay! Okay. Nakatalo ako! Yo! Legam! Yay! Bukan, guys! Walang. Okay, sakam! Matita ah. Mati! Mati na sursurat! Why? 1, 2, 3! Nagsultaling mati nga! Kapi ka magipurwak. Boy. Boy, sa kayo pulwak, boy. Ha? Sa kayo pulwak kanyang, boy. Hindi ka mag. Tumalog. Ano dahil kapay ko, nakita kayo. Buti yung kami na muti diskarte eh. Boy, Wala nga, baka matama anak. balik ka ta. Okay. Boy, kapit ka to. Ito yung ko. Tapos,
Oh. Yan. Bilang titalo ha. Hoy. 1, 2. Ngunit Brad, nagdapi mo gipurwak yaw. Pulpulan dyan po tagungkong ko. Ha? Pulpulan dyan po tagungkong ko pipitakan. Naglaba ka tama-tamaon. Ha? Naglabagan. Kasi ikaw, pipita na. Taman. Ni kita katawan na kasi ka magipurwak kanya na. Kasi ka mamay. Ganda ba? Oo. Ati mo na eh. Asla ka na subo. Kamay. Lalo mapisang iwan. Lalo mapisang iwan na ataw. Pag di nakapi na kami ni Pana, dapat isabay mo di lagtong. Isabay mo ah. Brad, matay ka taw. Nakapi kami na yung pinagkuhana eh. Okay. Dapat may persak, sabayan yung persak. O, kaktupi na eh. Duway mo. Oh. Suro mo nung katan. Suportaam, di ka rin ikay. Suportaam, baka damdama ako ah. Oh. 1, 2, 3. Nakapangampita. Ulo mo lang sukoy. Nagsakaway kayo magamin. Madi yung magamin, ipersa. Sumaw. Kami na. Magkapoy. Sumaw. Oh, wala gitaw eh. Oh, sabay, sabay. Purwak mo bay. Tantaman mo muna ataw. Ha? Taka na eh. Ayam. Ano matok ko lang bago ka. Basta na eh, gigi mag... Suro na mate. Basta na eh. Okay. Gano'n kami. Pasti ka ba sita? Hindi na kami. Oh, okay. 1, Oo. 3. Lakaw! Uy, bango! Nagtala ka mo! Magkapi mo, gipurwak! Sa Ano, mga sanay ka? Nagkalis ka raw! Awa mo, pero sa'yo, duwa kayo, gipurwak ka! Tanong mo gito. Kung kaya eh. Baga makang... Brad, tara mo sa Baga makang yunad mo ka. Ay! Wala mo lang ilakay ka. Bisa duwa kayo. Duwa kayo. Kulang biso ko na sila fight ko. Duwa kayo. Huwag. Ah! Okay, okay. Nene. Mulawak. Na? Magkapi mo, gipurwak. Hey! Ba? Mululo ka na. Oh. Isa. Buka ako. Huwag di na isa ako ha. Ikaw may sa ima mo na. Sa ka na may ima mo. Atin na isa saka. Oy! Sa ka na. Nene. Nagalis ka. Guys! Nene. Dali. Ha? Kapi mo atin. Ay tilang nga pa mo nagalis Kasi tinay. lang may sabay sa langin ay. Oh. May sabay sa langin ay. Allah. Alalay. Allah. Pati ba bigyan sa balas? May sabay sa. May sabay sa. O kasi na eh. Takayo ka pa na eh. Iman! Paano eh. Napapasati pa ako eh. Parehas lang! Saka ba? Isa bala. Gamay! Oh, sa'yo ba ta? Siya. Oh, next. Next. Ah! Isa. Ay! Okay. Nalagyan mo yung suko eh. Ha? Simisi mo na, obe! Tatakina boy. Ha? Tatakina. Kunaan! Say! Come on. Ay kamugpakwan ka raw. Yape! Ano ka mga sursuro? Uy, ilaban na ka to di festival! Yay. Yay! Di ko sa'yo mo no ka. Ha? Di ko sa'yo mo. Di pa napadasa sa pakpakwan. Ha? Kusay mo ah. Patwak ka na. Oh. Pwede ah. Pagkwad ah. Pagkape! Mapalimay! Testing mo karot. Kaya ta. Okay. Magdasal ka. Oh, okay. Dasal ka pa!
Hindi kaya mataboy. Sigurado na. Yay! Likod tayo, dagdag lang. Alam si kami boy. Agayap kami ambulansya. Ye, pagkutan ka na may tagpura ka. Pagkutan ka. Resigan ka. Yaman! Takas jay. Kupit! Takas na na eh. Tiritir mo. Bikutan mo, Brad. Ay, naglugna ginoon. Sumakayo sukoy. Sigurado ako na. Naman, nagkapit tayo mo. Di tayo amaw. Tayo? Sige boy, nalalayin ka. Isa pa ay. Uy, Napinda sa sanay iyo pinaglagtom eh. Napinda sa iyo pinaglagtom boy. Suluhan na kaniman. Sanay, Ang ganin yung start. Ang ganin, kuha din nakatagdar eh. Ha? Ang ganin tumadar. Takdar ka yaw. Hoy, itagdar. Standing? Suluhan na Boy! kaniman. Boy, Ay! standing. Yay! Okay. Ang galing! Nalalayin ka talaga. Sobra aks ka. Nasubra lang to na. O, sige, natulad mo. Tulado mo na. Sige mo yan na. Nagtapoy mo ato. Hindi kayo mo isipit kung kayo bakwat. Ang Perfect. hadi boy, kasan hadi boy? Huwag siya kayong Kasayaw. kayo. Atay. Persa, persa. Atay talaga nga pipay sa atin nakatadiray. Persa, persa. Yan nakatagdar. Ha? Okay. Arar ka pa lang. Ha? Dasal ka pa lang. Uray matin. Sinuman, sinuman. Wow! Perfect! Saban! Oh, sumama sa walang Pwede pa lakay. kayo itinatulog eh. Ikutan mo bakwat, Brad. Stay yung araw, sinuman ta karon, diyak mo ta malambaw. Huwag na lang nun. Isa mo, Oh, nagalis ka sinuman raw. mo karon ka raw. Saan? Oh, may isa, mo. Sanay nga dyan eh, standing. Kaya na yan. Lumaba na i-festival. Festival? Pistahan. Yan? Pistahan, lumaba na ito. Circus. Pistahan. Sunga na perkiti niwat to. Isang pay. Sila naging clown. Alaw! Matakan nyo aliyaw, tama ka susura mo. Kami! Ano, perfect ko. Sige lama din. Matakan nyo ni malamin ako. Dak pala ka susuro. Perfect look Wala pala. ka na eh. Nagdataw. Okay. Nagalis ko. Ano kayo mo tikat tanay? Nadayo lang ulit, ang namoy, tinay-sudsod. Kanay sutsut. Parang kumitatangad ko. Hey! One. Persa mo ka, persa. Three. Kaling mahat yan! Aslangon na lang pang sa kinabaste. Sabi ka magpuruwat. Yawa niyo. Kapoy, si Kaman! Ha? Aboy, malamig ako. Boy, kasano persa ang boy? Aboy! Butura ko boy. Eh, kayo mata. Ika wala ka persa. Sige, buya ka di, susuruan nak ni. Kasano ka makasusuro? Boy! Buya ka ma. Ganyan. Aray ko. Aray ko. Yes! Yes! Sige lang kayo! Oh, kasi tingnan, kaya kan! Allah! Oh, may sabay boy, pakita boy. Kaya kon boy, kaya kon. La la la! Oh, Sunod ka nato, 5. okay. Oh. Wow! Ang gilang na talaga. Talaga, very good. Oh, si Kaman! Nagpusit-sit ka eh. Isa ba na, kaya ito malaming na kong boy. Ito, nagpipus ako. Boy. Aki turun-turun dak sa. Perfect look. Ay, nakita mo man. Ha? Kita. Ay, lagyan na mo. Tama na ay. Lagyan na mo yaw. Siguro. Awan, tapi ah. Wala tayo. Hindi ko ba kailang guming ka, nagsusuro ka. Sanay. Sanay ka ano. Lalo din sinusuruan na kong boy. Oo, hindi lang nga di boy. Lah. Ala, ay. Ay, ilan ka ba? Ay, mamamanta ko ay. Kalay. Nabahati. Pakitaan. Ha? Ang nabati talaga yung boy. Ang gilay. Sa piano nga tao. Bakit? Yan na, tagtugo. Kabati din niya. Ano? Takabanta boy. Kalahati. Madala talaga din. Ha?